Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya milakaw si Jesus og miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro. Misulod siya sa usa ka balay ug dili unta siya buot nga may mahibalo nga siya didto sa sulod, apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babayi nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babayi usa ka langyaw nga didto mataw sa Phoenicia sa Syria. Iyang gihangyo si Jesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag, "Kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Mitubag ang babayi, "Apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamisa makakaon man sa mumho sa kabataan." Ug miingon si Jesus kaniya, "Tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Ang yawa migula na gikan sa imong anak." Busa mipauli ang babayi sa ila ug iyang hikaplagan ang iyang anak nga naghigda. Wala na diha kaniya ang yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Bisag kinsay moduol sa Ginoo, iya giyong tabangan. Nganuman, tungod kay siya may nagbuhat sa tao. Diri sa unang pagbasa, iya giyong giatiman ang tao. Iya paganing gihimuan og daghang mga kauban ang tao. Niya human, siya say nagpili kinsay labing maayong kauban sa tao. Kinsa may labing maayong kauban sa tao? Kay bawo mo? Kinsa man? Iro, baboy, iring, langgam, bitin, manok. Mao ba nay maayong kauban sa tao? Pwedeng ikauban, pero dili ang labing maayo. Kinsa may labing maayong kauban sa tao? Ang tao rasad, no? Ang laki, kuyog niya ang babae. Ang babae, ang labing maayong kuyog niya sa kinabuhi, mao ang lalaki. Kinsa may nakahibaw nga mao nay gikinahanglan sa lalaki, nga babae iyang gikinahanglan, niya ang babae nagkinahanglag laki. Kinsa may nakahibaw na? Ang Ginoo. Pero kita na lang mao'y magpili-pili kung kinsay atong kauban, patay ta diha. Gilingi ako no, imong tupad. Pangutan na imong tupad, ing na okay ra nimo ako'y imong kauban. Sige, sige, pangutan na. Aon sa man na imong tupad, tao na o hayop? Mao lagi. So, mao ginay atong gikinahanglan. Kanus aman mahitabo nga magkaproblema ta kung musugod na tag kalagot sa atong isig katao. Musugod na ta og kanang distinguish ba kinsay tao nga kanang mopili na ta ba kinsang tawhana ang atong dawaton, kinsa sang tawhana ang atong iitsapuira. Kinsa ninyo dinhi nga mudawat gyud sa tanang tao sa inyong kinabuhi? Wa gyoy isalikway. Tasa kamot. Tuwa dito sluyo. Ay, istoryahe. Oh, congratulations kay banag asawa gina. Ingon isa silang kamot. Ambot ka ha og mudawat ba sila? Naara ba na sila yung mga anak ang mga babae? Ug naay mo rape sa inyong anak nya patyon pag yun iguli ro ninyo sa inyo. Saman mudawat ra mo? Ibutang nato si Jenny mo gi-rape unya gipatay. Okay ra ninyo? Na duko-duko nang inom sa padero yung kabuutan na ng Jenny. Head ba yan na sa atong youth din eh, pader niya imo pag yung ipa-rape, ipapatay pag yun. Ah, na ni distinguish na ka. Nisugod na ka o kana ganing discriminate. Di ba? Ayaw lang pader ka na lang sang buutan. Oy, dili ingon ana eh. Kada tao ato ginang higugmaon. Muna si Jesus gihigugma niya ang mga nisunod niya, gihigugma sa niya ang mga nagsigig daot niya, gihigugma sa niya ang nagpatay niya. Si Maria mikuyog niining maong klasis gugma, wa sa gyoy pinig-pinig. Ug mao ni ang tinuod nga pagtuo. Kana bang musunod tas gibuhat sa Ginoo murag iro. Matod pa diri sa atong ebanghelyo niingon si Jesus, ang iro dili maayong hatagan og pagkaon sa mga anak. Niingon sa taon ang babae, okay ra man jud ko ana sir, pero ang iro makakaon man sa mumho gikan sa mga anak. Ano bang, di ba kanang iro magsige ra man ginagsunod, no? Iro ba? Namoy iro? Oh, tanawa na. Maubita na kanang moanha kos kapilya, mga misas kapilya, nya na adayo iro musod, sige hagbugaw, check, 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 ana, lipot nga tong iro, nya balik lasan. Nadugay gisigi jud kog analyze ba nga maayo ba kaning bugaw ning iro no kung moanhas misa. Ah, ako des lang giingnan nako ayaw bugawa ang iro, bugawa ang tag-iyas iro. Pangitaa og kinsay tag-iya aning iroa, maoy bugawa papulia, di ba? Ang kanang iro mosunod ra gid na. Kay sige kag bugaw sa iro, ang tag-iya di ay ang lektor. Ingon lektor sa paggawas nga mobasa pa man ko. Ang iro sa madto, eh sa ano mo gawas ko ako ang akong tag-iya na adiha. Lipot ra gid na. Kanang iro mosunod ra gid na. Nya kinsa may tag-iya nato be? Ang Ginoo. Ang tinuod nga tag-iya nato ang Ginoo. Muna magpakairo ta, mosunod tas Ginoo. Nya inigsunod natos Ginoo, tagbawon tas Ginoo. Kana bitang iro nga buotan, ay so sigihang ginagpakaon sa kuan tag-iya. Pero kanang iro nga buangon, oy sus, ipakuha sa kanang unsay tawagan na kanang manguhag iro, dog found. Oh, ipakuha na dito animal ng iro ana. Pero kanang buotan, oy hapon-hapon gina tila-tilaan ba. Luod kita na, no? Pero di man sila ludon kay nga naman na suod man. Suod man. Mao bitaw na usahay ang asawa buwagan ang bana, ang iro mo'y kuguson. Oh, ang bana pagawason sa kwarto, ang iro gidug sa kwarto. Unfair, unfair. Dili baya iro mo'y gi-design sa Ginoo nga mo'y imong perfect partner in life. Kinsa may gi-design sa Ginoo? Bana. Oh, bana. Muna kamo mga asawa, ang iro mo'y pagawasa basta musod ng bana. Ana. Kana bang bana nga maskil-an pagbatasan sa iro, pasudla. Nya ang iro nga murag bana og batasan, pagawasa. Oh, nga naman. Tungod kay dili to mo imong partner, iro man to, kanang na ang nisod. Oh, nga murag iro og batasan. Ang ano man di ay, ang bana ra di ay mo'y batasag iro. Ang asawa sad. Kanus aman ang bana murag iro. Nang pataka lang. Pataka lang pangtakal dito silingan. Di ba kanang iro mangadto man na sila sa mga silingan? Oh, ana, among iro sa una mawa, asa man tong atong iro? Ato ato dito namiga to. Inig uli ba, daghan na kay pinaakan diri. Gibugno ko man dito. Ana nang mga bana usahay adto ba sa laing bahay, tanawa. Tanawa na mga bana nga murag iro, inig uli ana, daot kay lawas. Luspad pag yun. Oh, ana, natanawa na inyong iro nga mga adto ang kanang mga silingan kay manguan dito baka na mga bayi nga naay namigang iro. Nawa inig uli, luya kay naong inyong iro. Ana, pero bisan pa man pakana. Nya kanus aman sad ang asawa mahimong iro. Murag iro, siging paghot, no? Siging paghot. Kanang iro, sige usig, siging usig, tanawa di ba na yung mga asawa, sige gyud usig. Ana. Pero bisan pa man ang batasan sa tao mura nag-iro, huna-huna gyud kanunay nga ang akong isig katao maoy gi-design sa Ginoo nga akong perfect partner in life. Nya kay mao may akong perfect partner in life, kung giunsa pagmahal sa Ginoo ang kada tao, ato sang higugmaon ang kada tao sumala sa paghigugma sa Ginoo. Mo nang naingon ang Ginoo, "Love one another as I love you." Diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Di gini nato supakon ang maong design nga ang tao labaw gyud sa hayop ang atong paghigugma kanila. Dunay panahon nga ang hayop mamaak, doon na sa panahon ang tao mangaway. Pero sama nga ang hayop ato ra sang ayum-ayumon, ang tao sad ato gyapong higugmaon. Kanindot unta, no, kung maingon ani, malayo dayon tas peligro, protektahan tas Ginoo aning mga linog, mga bagyo, mga gubat, mga pandemic. Nganong protektahan man tas Ginoo? Naa man siya capacity to do that. Nganong naa man siya capacity? Siya gahimo aning tanan. Ana, siya gahimo. Nga gusto mo mubalhin dinhi katong linog dito? Ha? Gusto mo? Posible ba ya? Katong dako kayo nato dining kadaot sa linog nga ang sentro ang Bohol, nga hasta mga simbahan in town nga mga nindot kayo, mga centennial, mga kana bang itawag nato, cultural heritage na gid nato nga mga simbahan, gilusno sa linog. Nga naman? Nga naman to? Okay, naglinog man. Na. Pero kung gisagang patos Ginoo, dito mahitabo. Pero nganong nahitabo man, layo naman gud tas Ginoo. Daghan naman gud kayong gasimba nga di na mosunod sa Ginoo. Daghan kayong gasimba nga di na gani gustong manganak og tao. Magsigig buhi anang iro, sigig panakop anang iro, sigig ako paderno gi-welcome gini na akong iro. Pagkadaghan ba ning iro sa inyong balay, sa ang mga linabay ning iro pader akong gipangsagop. Ana, pila day anak ninyo? Duha. Nganong duha ra man inyong anak? Ay di madagbuhi ang daghang anak pader. Pero iro pertindaghanan niya gibuhi. Pero anak duha ra ka buok yang gustong buhion. Gakundom na, galaygit na, gakuan na. Pero iro, luoy jud kus iro pader. Unya ang anak, katong imong gipanglabay kuyog sa kondom, katong imong gipatay tungod anang pills, katong imong giputlan sa iyang agianan anang ligation og vasectomy, naluoy ka ato? Da, nilom lagi mo. So mo na higugmaa gid ang tao labaw sa iro, labaw sa hayop, kay design as Ginoo. O kung ato nang sundon, iya sa tangtagaan. Kani manggung yawa, kusog kay ni siyang mo guba sa atong relasyon sa Ginoo. Mo na gipapahawa sa Ginoo ang yawa gikan sa taong giyawaan tungod sa mapaubsanong pagsunod sa inahan ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Nagpaubos, mituo, nagpakauwaw og midawat nga way kondisyon sa kabubuton sa Ginoo. Kana mo'y nindot kayo. Sige, lingi ana imong tupad. Ingna, sugod karon magpakairo na ta. Sige, ingna. Sige na. Ah, wa gyud mo lingi ang uban. Ah, kamo, para na ninyo. Nindot ginang magpakairo ta. Sige, manindog na ta, mga iro sa Ginoo.